Diara, mayong gabi mga balulhok kong mga konsyales. Kamusta na mo diha? Okay pa mo? Buhi pa ba mo diha? So today's video guys, way paglangan diha. Di man pwede magsige tagkaon nya mga ibog na di iPod mo nang karon manglaag ta. Di pod selfie si Boss Agal para di pod mo dadon bahalag sa video mo kita. Mo nang karon dadon gyapon mo kay syempre mga suyaon biya mo. Dapat diha natay update kanunay bisag di mo mananaw mga baluluwa mo. So karon guys, nako ni nindot nga nadung nga si Boss Agal nga nako ni bagong tourist attraction diha sa Panglao. Mo'y paglangan diha niabot na si Boss Agal, gilargo din na ni Boss Agal kay usa kunos mga nindot kuno ni bag-o kay ni mo ni Bohol Show Ocean Fantasy. Dara, ready to go. I-flex sa tong mama diha nga gwapa mo nunta pero nay giring. Napay usa ka to ka mother diha nga kinukusgan. Mother, napa ug ato mga kagupa diha ready to fire ni bahalag nangalita. Pero syempre bulok ka tag ticket. Purang natas ticketing upe sa mga pantalan ba. Di man pwede mo largot na ditso pero wa tay baya diha kuno si Boss Agal ra. Kay syempre artista biya ta. Masuyat na pud ka. Artista man ta mo nang laslahos ta diha. Ilang entrance guys? 600, 800. Narada na wa ko ilabot og pila na diha. Basta importante diha kay bawo mo gahon ng giingon. Per head to ha, per head. Dara. Ready to fire nindot kina guys, no? Ilang mga kahoy na stars mo na hong ganahan diha kay mura kog nas ilawom sa langob, Na feel na ko nga nganong naamo ko diri. Mura bag naa siya sa magical world ba. Wow, kuyawa. So karon na late na tag mga pila ka minutes, gasugod na diha. Entrance na largo na dayon na diha. Muna na-amaze si Boss Agal guys. Kay ngano man sa kadaghang aircon, init gyapon. Bitaw guys, bugnagod gyapon. Syempre daghan magtao ron. Dagag turista na nanaw. Munang wa siguro makaya sa aircon pero okay ra kay ano man. Ma-enjoy man ka Nindot kina ilang introduction diha naka-blue. Nindot kina nay drama-drama, nay kaspa nga tagak, tarawa na makaspa nga natagak. Gidawat ra gyapon nato na kay apil kuno nas ilang show. Mo na tan-awan ninyo ni nga video para di mo ma-bored. Nay drama-drama series diha. Tarawang naong ni Boss Agal ha. Wa mahilon na pero na-excite na. Kay first time gud ignorante gud na. Dara. Ready. Nana po'y liser ni gawas. Wa ko kay bawag disan nagikan basta kay gipuit na dito sa babaw. Unsa na purmahang lisira mura nag bitin diha ga tuyok-tuyok ga unsa man murag has nga wa ko kabaw banakon man siguro na. Dara. Karon guys, nakurat si Boss Agal na kay naiga compare si tawag na naiga dag torch ba murag matang ni gisugba kay bawa kag init daan ipagsugba namin tawo min dara murag feel murag sa impierno. Pero okay ra kay nindot man ang musikal diha guys gigabitan din ang murag na lata diha. Kamo mo na usan lataha diha. Pugahan din na. Wow! Ang galing mo! Galing talaga guys. Nindot kay mga Pinoy guys. Maayo kay na mo perform. Samot mga Bisaya. Nindot kay na murag Maskara Festival nas Bacolod guys. Niabot diri. Pero okay ra kay mga turista diha. Namangha yun. Wow! Kuyawa ginitaw no? Dara! Flex din ang mga kuan ba kanang mga culture style bitaw murag saysayawan din sa to mga darling diha. Kuyaw ka ng mga performance to guys kay pang world class ang dating ang stage pang world class pod. Syempre di ko ba punyes imong baya diha bahalag mahal para nato basta kay importante nindot bitan-aw ta. Dara ninduta kan manayor sila So karon guys nanapoy gigahuas nga unsay tawag ana murag Ferris wheel nga dako ba nga duha ra ka buok masud. So may tawag na basta importante diha na enjoy kog tan-aw bahalag gingana ra porma murag sinig-sinig ganay wa ko kasabot og ngano na pero nay mga stuntman diha nang sud guys nindot kay ng mga stuntman diha kanang duha ka laki ayo nakit ani na dara nanood nanood ang mga hinangpak dara ready to go na bahalag magpakamatay na sila importante malingaw kuno mga tao kuyaw inta pero kuan disclaimer lang mga kuyaw na sila mga well trained na sila nga mga performer og maingana nga style guys mga stunt na murag naka circus ba mo nang ikaw di ka mabalaka bisag importante bisag ikaw na balaka na ka importante diha nalingaw ka mix emotion tawag dana pagkahinampak muna sila guys nindot kini sila mo perform great nindot jud guys makuan ka paningto nimong tiilog tinanaw pero at least apil man sa tong gibayad at least pero nagampo tanga okay na sila
Nindot kina. Si Boss Agal na tando-tando ra kay nga naman na-enjoy man na daghan kay guest na nanaw guys. Wa ko kay baog nga no. Pero siguro sa kabag-or kanindot gyud pud ba mo nang kamo among gi-recommend nga anak mo. Dara, gi-flex pa na nga tong mga culture diha nga tinikling. Nindot kay mangnayo na nga tong mga friends diha. Ready to fire ra. Grabe kasaba na murag kag naa kas cultural show. Kuyawan na to mix ba. Napay usa ni kaog kayo. Mura na mi gidaob dire. Bahalag init basta importante. Gwapo na sa tunga na dara. Muna ilang pinaka main event guys. Wala na ko sampak tanan kay siyempre lahi po kayo maboard mo tinanaw. Muna main event nila usanis kinakuyawan nga stand ko no. So karon akong gitanaw na namugna in taon ko gipaningot kay nga naman dako mag-engage. Bako kay bako si pagsuda na Wheel of Fortune ba mga kuan pero motor dito guys tuyok-tuyok ng mga motor diha guys. Grabe mga motora. Salute ko sa mga kanang mga stuntman diha kanang nag-drive. Grabe ka kuyaw guys. Gamay piti lang gamay baka na daaw. Lupog mo diha unahan lagi. Des kuan tunga. Pero wa gyud mako wala gyud ma-testingi ilang kahadlok. Gito nga gag-usa mo nang tulo ka buok diha guys. Gamay impas na guys. Mura na sila gidauban na sa ubos diha. Pero okay ra kay naman apil man sa gibayad. Nindot kinang rolling diha. Sus grabiha in town. Nindot jud kayo gwapo pero wa pahapon. Wa gyapon makuan matay wa gyapon mo tagbaw. Dungaga na to nag-usap para upat. F4 gud ta. F4 legendary F4 gud ta. Ready go. Rigo na dara. Tigtuyo kina kusog kina guys. Ba ko kasabot gibati na guys. Mo ingon kog muundang nang sila kog motor-motor og ngani magalay pormaha mura mo kog gikuan gisako mura kog girambol-rambol sa usa ka cage. Kuyawan ang mga performance diay. So after that guys, nahuman na. Mo na ilang sit up diha ready to fire po mga turista diha kay pwede man musaka sa stage. Inyong Boss Agal diha perting kiata. Dara ready to fire po na yung Boss Agal usa grabe dancing in the floor dapa Boss Agal hunat diha kay wa ka insurance. So karon guys manguli na taga siyempre mura man nato giadto. Thank you Bohol Fantasy nindot inyong mga performance. Wa man sa nagpaibog ko mas may po nang makaibaw po nos magaganap mga pwede nyo atuan no. Wa man kumingon mga dapat mo maibog bisag naibog na mo. So thank you very much Bohol Transco, thank you so much sa pag-assist. See you next vlog. Wow.